Mga igsoon, mga anak sa Dios. Dili ikalimod nga taas kayo ang atong ebanghelyo karon. Ug basin sa dihang nadungog ninyo ang pagbasa, nakahuna-huna mo nga muraman og dili na mahuman. Pamilyar na kayo ta sa titulo niini nga Parable of the Prodigal Son. Ug sa daghang higayon, mo na gyud kini ang atong madungog sa mga homilya. Sinati na ta kaayo sa The Parable of the Prodigal Son. Apan ang ubang mga komentarista naghatag og laing titulo nga naghatag pud nato og laing panglantaw ug mao kini ang The Parable of the Prodigal Father. Kay kung huna-hunaon, dili lang ang anak ang nagwaldas sa iyang bahin sa kwarta, kundi ang amahan usab daw nagwaldas sa iyang gugma. Kay sobra, walay sukod ug walay limitasyon. Ang istorya taas, apan ang mensahe klaro kaayo. Ang gugma sa Dios dili masukod sa atong sala. Bisan unsa ta kakalayo ang anak, ang amahan maghulat gihapon. Bisan unsa ka grabe ang pagkahugno, ang balay bukas gihapon. Bisan unsa ka makaulaw ang kahintang sa anak, ang amahan nidagan aron siya sugaton. Mao nga samtang taas ang pagbasa, mas taas pagyud ang kaluoy sa Dios. Ug karon sa Sabado sa ikaduhang semana sa Kwaresma, gitawag kita sa maong sugilanon nga mutan-aw dili lang sa anak, kundi sa kasing-kasing sa amahan. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang kagawasan nga walay responsibilidad, walay maayong sangputanan. Ang manghud nga anak nangayo sa iyang bahin sa kabtangan samtang buhi pa ang iyang amahan. Nga sa kultura sa mga Hudiyo, usa ka dako nga tunglo og insulto. Murag iyang giingnan ang amahan nga mas maayo pa nga mamatay na ka. Mao nga nibiya siya o miadto sa layong dapit din iyang giwaldas ang tanan. Mao kini ang hulagway sa usa ka tawo nga mupili sa iyang kaugalingon nga dalan ug mubiya sa balay sa amahan. Mao nga dili gadzud maayo nga sa atong kinabuhi magpatuyang rata sa unsay atong gusto. Kay sayod ta base sa atong mga kasinatian nga ang taong magsunod lang sa iyang kaugalingong kapritso ug dili maghuna-huna sa responsibilidad nga nagtangag sa matag desisyon nga atong himuon, dili gyud maghatag nato og maayong sangputanan. Usahay ang uban sa atoa naghuna-huna siguro nga mas maayo ang kinabuhi nga layo sa Dios. Atong iwaldas ang panahon, ang talento o grasya nga gikan sa Ginoo ug magpatuyang ta nga layo ta sa Ginoo. Apan sayod sad ta nga kung magpasulabi ang atong gana nining kalibutan na makalimot sad ta nga kada mali nato nga desisyon makaapekto pod kana siya sa uban ug makaapekto pod kanato. Ang kagawasan nga walay responsibilidad, walay maayong sangputanan. Ikaduhang punto, ang gugma sa amahan sobra og dili masukod. Sa dihang nakita pa lang sa amahan ang iyang anak sa layo, midagan siya padulong niya. Sa kultura sa unang siglo, dili mudagan ang usa ka tiguang nga amahan. Apan gibuhat niya kini tungod sa iyang dakong gugma. Wala pa mahuman ang anak nga nag-usik-usik sa iyang kabtangan, sa iyang giandam nga speech para sa iyang amahan, apan gipapahimo dayon sa amahan ang kopo, ang singsing og sandalyas. Ang kopo simbolo sa dignidad, ang kasing-kasing simbolo sa otoridad, ug ang sandalyas simbolo nga dili na siya ulipon kundi anak. Mao kinang hulagway sa grasya nga walay kondisyones. Ang kaluwasan mo ang pagbalik sa kinabuhi uban sa Dios. Ang Dios malipayon nga mopasaylo. Ang gugma sa amahan sobra og dili masukod. Story time.
Gawas sa parable of the prodigal son o parable of the prodigal father, kinisad nga asoy gitawag sa uban nga parable of the other prodigal son, nga nagsentro sa magulang nga anak. Ang magulang nga anak wala mo biya sa balay apan hagbay rang ni biya ang iyang kasing-kasing. Nagpabilin siya apan puno siya sa kasina, mga resentments o pagpanaway. Usahay kita nga aktibo sa simbahan, mahimusad nga sama niya. Mag-alagad ta apan pirming manghimantay. Magtuman ta sa mga bulubhaton sa simbahan apan lupig pa ta sa kwintador kon magkwinta. Wala siya mosulod sa balay kay dili niya madawat ang kaluoy sa amahan alang sa iyang igsuon. Ang istorya wala magsulti kung nisulod ba siya o wala. Apan, murag open-ended kini aron kita na mismo ang motubag. Basig kita ang magdesisyon kung mudawat uyon bata sa kalipay sa amahan. Ang tinuod nga pagpauli dili lang sa lawas kundi sa kasing-kasing. Ug ang pinakadakong hagit mao ang pagdawat nga ang gugma sa Dios dili limitado sa atong sukdanan. Mga igsuon, mga anak sa Dios, kining taas nga ebanghelyo dili lang taas nga istorya kundi taas nga pahinumdom sa kamaluluyon sa Dios. Ang Kwaresma dakong pahinumdom nga ang balay sa amahan bukas, abre alang sa tanan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.